Adto taron og lubok sa Cruz Daco ang pinakasubida sa tanan nga naadtuan ako nga nagbike ko. So basin sa uban zero napay mas labaw ana o pero katong wa pa makaanha nga nang gibike karon. Tistingin do ng Cruz Daco kay lami kadto na nga ruta. Taas nga subida sa tuktok. So nakoy kauban karon ang giwat ani mo ni nagdanaw sila Ronilo. So first time po nila nga madto karon. So nakaanha na ko ang ruta sa una wa pa jud ko kasuwayan nga wa ko munaog. Pero karon di ko maning kamot nga di makanaog nga lang makakuha kog video kay murag di na kaya. Gukod si Bobskew si Dio. Kumaga mo sabay gukod la Brad. Ha? Abot ang hawa. Okay oh. Apoy. Apoy. Rupig nagbatan-o no? Oo. So kining Cruz Daco nani sa likod sa Simas Lubok kana na ibabaw dia. Lutakis. Nay kuros diha nga dako. Mo nang gitawag Cruz Daco so ana mi karon. Bobskew. Yung paboritong ruta. Tumo na ni ang punuan sa kalsada paingon sa Cruz Daco. Kini oh. Kiyo ngihidaan kay makaihi ta sa subida ni. Bulutan ba? Ka pre. First time ni mo daan no. First time. Ang buhaton ni mag-video ko nila kay di man ko katukad na eh. Bisig mag-video ko nga mag-una sila nako si babaw bijaan na minun ko. Mountain bike jud pre. Mountain jud eh. Kana bawi gamay na. Uy, madung hapon. Hehe. Kana bawas gamay. Kabag tindog. Gabson. Ha? Istoryahan ng Bobskew. Kaduhang pagkuhan bawi. Ago ko mo. Oy. Sampak wa. Pabilin gamay. Foto no si Ronilo kay topas ubos. Inaog na siya sa pilmirong likoon. Kinaguan. Hanggang dama. Naog yapon ko ning dapita. Medyo matabang. Kita ka likod oh. Habog na kadto me. Mupay katunga ni sa sampung sa Cruz Daco. So ang kauban usa si Ronilo. Wa man siya tumulahos. Wa naman mo gamaw. Ano sada? Wa masilbi agong gingon nga muuna ako kay magkuha ako shot nila sa man ako naman yung kina uwian. Di sita mulas di babaw. Hapit ring ubos na gwapo viewer yo. Tara. Hapit sa taaning nagapong talanawan na niyo. Muni ang ubos sa Cruz Daco kani. Dia may agi na gani ha. Ubos. Ano dito sa Pikas. Kini katunga do pini dito. Para sambung sa Cruz Daco. Okay boss si Ronilo, murag wa mo tiwas og saka. Amo taga pod basig ginahinay to og agino don. So ako na lang usa ang nagsunod nila. Abot na siguro to sila hapit. Ay huot undugan. Na nami sa Purok Lumboy. Paano ni? Doon na ni sa kanang Cruz Daco. Pero doon nga sakit pa ni. Kuwat mi ani ni Ronilo. Kumi kay buog. Basig imbalik. Balik sir to siya. Ang duha na mo ka kauban to gauna na. Partidahan pa minikin-kin nga gaungot ag isang kuan brake pad. Bobskew tuog na. Murag gamay naman ning utong ni. Kahinugag saging. Kahinugag saging. Ajog mahinog ra og di laungon mamunga na jud. Kani ko nung Purok Lumboy gikan dito sa
kinaubisan jud pagsugod sa kalsada pa tungas Cruz Dako. Kuan ko ni usag tunga na ka kilometro ni. So napay daganon na ni nga mga usang kilometro siguro pud kapen. So hapit ni mo tulo di ay nga puro subida jud. Aw naay gamay nga patag nga dili na siya simentado pero gamay ra ka jo. Di ra makabawi sa kusog aning gimong sikaran gikasubos. Gamay na dun yung dahon na. Tilupo na. Mo dun yung pinakatipason sa Cruz Dako. Kana na amboga na tagi bus bilhin. Nah, nanay signage oh, nga Cruz Dako. Tuk-tuk ning buwan eh. Eh gunung busa kay. Sagana dun yung tao eh. Wala, itinduga no. Apa jadi usaan eh. Itong pinakasampung na padong. Nahirap po gamay. Matira. Medyo subida. Muna kong giingon nga mauray patag. Mga 200 meters sa sunod kapen. Kaya tiwasan kag bantok nga subida. Kaya Cruz Dako na. Muna yung kuan last na nga subida. Patagman. Patag man lagi. Wala lami, wala. Taas na eh. Sampung na. Pwede na ka mananggot. Muna yung Cruz Dako. So mga duha dyan lagi na ka kilometro lagi. Muna yung silunganan sa Cruz Dako. Hapit na po ng tao kay Kurisma naman hapit. So diha tagikan na ng ubos ako kana. Gablo na. Sikatuna na sa dapit. Sikatuna o globok. Mga napuo siro na ka kilometro. Undoy ron nilo. Bigog sa are. Bigog na uwanan. Diba Brad? Nabis pa ko ha. Imong gisaliatan? Seta masayang ko. Balik. Nabon bitaw na bison. Kante, balik. Sayang, nana. Hapit po ko hinamuyang tamse ito pagawa na, diyan mo ko silungan. Gana nanaw ko mo. Wah, munong ko kapila ko no. Hadlo ko matbit eh. Kusog tawa. Sa mo tawa kay ununot ahong hawak, tuhod, bagtak, dugan. Wala munong kay. Pagka pagbitit dutirod. Munda na ma? Bago pa paday. Asa di ha. Ora ughan ng singot. So daw na mata. Gaungot pag nining bike ni Kinkin no. Nagamot pa? Ungot kaya gaya mo. Partida. Uwa mo uwan, di pun munong. Di oh, grabe kusgana. First time ni dong Cruz Dako. Ora uwa mo uwan, di mo naog ni. Asa. Tandawag yapon. Stilan, kusgana. Ida di kauban na mo nga record sugod sa punuan dyan. Pila ka? Ikan sige na 2.87. 2.87 kilometers? Hmm. Liman ka na, puro subida? Dolores dyan. Shout out. Liman gala. Shout out ko sa akong bata, Bibiyas. Uli na ta kay humana sa moto. 2 ka kilometro dud kapin gikan dito sa Ubos, sa Patag paingon diri sa Sampung sa Cruz Dako kani diri sa Kuros. So para na mo dun ni mga subida nga wa pay nakapareha sa tanan ng mga dadtuan kay pila ra poy dadtuan guro to. Pero igo-igo jud. Mga 5 kag 2 kilometro puro na subida nga di jud basta-basta subida hapon. So sa wa pa makaari ka ng mga bag-ong nang gibike. So ayun ninyo nani sa Lubok. Likod na sa simbahan sa Gion. Mo tanar mo asa ang Cruz Dako pero makita man ang Cruz Dako dun sa Ubos kining Kuros mismo makita na dito. Kaya salamat sa pagtanaw ug muli nami kay hapon na kawanon kay tag-umbay mo. So salamat og please subscribe ug God bless.